Nanil. Ano? Hinay lang. Nanghid lang ta. Nong. Di lang ta mga suko. Bay. Nong bay. Suko magkag. Ang ligo dito sa inyong area. Oh. Nanghid lang man magtarong sa imo ha. Okay, bye. Ay kasal ka rin diri. Kain na to ani Nil. Para makakaon dag libre dia. Ya ba? Mangumpari ta eh. Ha? Mangumpari. Ikaw una dito inunin mo nga nas pari GC diri oh. Ha. Abot dito, uy, pre, nauna lay ka pre. Istorya tang duha, wala sila kabalo bisig dito kas mainan or sa lakinan. Tara. Atak. Hi guys, good morning. Still here in Isla Jardín del Mar. Walking in the beach. Fucking beach. Kita may mga pero mga hindi kayo sexy pero tao na. Okay kayo. Tapos dire gini mo agi gini gusto nga oh na may nagkuan dire nagsumba. Tunga ang dami. Guys, ako'y nakita nga medyo guwapa sa magtalikod. Ay, pero kita, tara. Oh, di ba? Hoy. Comment raw na. Hoy. Kani ka lapad ilang beach diri guys, pero daghan lang mga ugaw-ugaw kay wala kang guro nga nalitiwan. Kaya nga po ang gisugo nga pagpalimpyo gapon, absent. So, gisurvey lang naman mo ang resort kung okay pa bang tuan. Okay na mo dia? Okay na daw. Gini guys, magkaroon ako ng ipahimo guys. Ayo. Kasi tawag ka rin. Karen? Boat biking. Oh, ambot biking. Rita. Kaya mga nagbulat-bulat dure. Kami di pa naman pwede magbulad kay gamay ra ganing init lagom. Lalo daan. Nung nalubat bang nga. Charge bang ka? Wala. Ma-charge po. Kaya nga sa itong vlog. So, gamay na lamig bateri guys. Tiwason lang naman yung kinabuhian eh. Sa bateri. So, daghan kayo ang mga ligo gabi nabuntagan. Isa na niya to. Dire day gwapo nga kuan guys, kay gwapo kay lahang balas dito sa muang gipunduhan gabi. Daghan kay bato. Dire wala pa lang ni siya na sunod og kuan siguro kay paganhin na mo dire limpyo pa man kain di ba? Kanina to. Kini mga hugaw-hugaw dire bago lang ni siya. Napunan pag ini gabi kay kusog kay hangin. Ako nagulan. Ulan. Mga inanod sa baha. Bagyo. Ara guys, gikan diha. Dulong dito sa pinaka tumoy. Ilahang beach ang kuno lang namo gini mo ah. Guys, narami diri sa may pangpang. Kinera mong lakaw kay Raymond yung kauban mo day. Ikaw gagbupis gabi wala? Ha? Ikaw gagbupis ka wala? Wala. Sayang. Hindi na tao matik ka ron. So, dre guys, mo na ilahang kanang mga picturanan pero delikado pa no, landslide. No? So, balaan na kayo mo, kalipron na kayo dito. Nahunog raw ng yuta.
So ato na to dito. Ilang kay naagdag bangkaw, bantay-bantay lang ta guys, kay marag na itaw suko kayo da. Dalagwan. Dalag bangkaw. Guys, ayo sama. Sempit anda. Tara, kita na ako. Ano nih? Ano? Ini lang. Sekitan ka ba? Talikod mo na. Nagtalikod. Nagtalikod eh. Ayaw, di ba? Suko man siguro yung mga kuan dire, mga ligo. Uy! Nanghid lang ta, nong. Hindi lang ta mga suko. Bay? Nong bay? Mga ligo dari sa inyong area. Oh. Nanghid lang man magtarong sa imo ha. Okay, bye. Okay na daw, Nel. Tara. Oh, nanghid ako. Oh, na to ha. Oh, dito rami. Salamat kayo sa kuan. Ayaw, di ba? Salamat kayo sa pagtugot. Bye. Kalugawa. Ini suplado. May gani guys kay nakabantay mi ba. Nagayayuhan mo istorya. Nagana na dano. Sumpong tahan na. Tawa lagi. Wa man nilingi suplado. Kada lang kay nang hitag tarong Di mo tubag. tubag nga anak raw. Nga nag tiyon nga pagbangkaw. So kay batasan. Wow. So na to dito guys, sinaa dire. Kay man tag nanghid man ta tong naibangkaw ganina. Anak man siya nga. Sulang mo ito. Tingog po to rin. Wala, suplado kayo. Ay, suplado. Pantay lang niya. Balik ko niya. Pero di man makaya. Layo naman kayo ming naabtan guys. Magkagianan man siguro ni Padong naman siguro yung masim. Yan. Uy, may mga sirena. Guys. Mga sirena. Ha? Lahi na pod. So, tabok na entrance. Balik. Yan. Morga po na eh. Special na dia. Nice kay diri dagko kay mga bato. Mo ni sa unat nung gipang balas pintik ni tuan ni Gulayat. Dili. Gulayat pa to? Isa to yang kelaban. Si David sama lagi Gulayat lagi. So mo ning mga batuha guys karon. So imagine ha gibala ra nig pintik. Oh, atik ra. Go. Nice ang kwan diri oh. So nakaitaan niya atong mga kanang mga nanaganda nga mga iligid. Ayaw, di ba? Para sulayan na to. Let's go! Guys. Bakit na po may diha sa kuwan? Sana nanapon na siya. Kung style mo ni karon kay masuko mo muna siya balik-balik. Ikaw una nil. Nga. Ulang. Tara. Masuko na siya eh. Maigo ka ng bangkaw niya patindak ko ah. Ay, dito snahan galit din. Awa guys oh. Cool, lagi lang mikol. Ay magkawa ko. Ay gani wag kita oh. Tiktok kayo. Hindi ko mulingi ba. Gwapong tower maunta no?
Gawapong taon eh. Naikog. Alay, pan na sa bangkaw ba? Kado kayo. So guys, naman yung mga bato ni Gulayat to. Kalo niya spintik. Dito, David Zora, no? Oh. Kastampi. Ayaw, di ba? Oo na guys, oh. Hindi mo na nag-tourist spot. Okay kayo. Guys, namin nakitaan ni Ronil nga mayuhon ba? Isod lang gid mo sa ano pag intro. Nay kasal karon diri. Style na to ani Nil. Para nakakaon dag libre dia. Ya ba? Mangumpari ta eh. Ha? Mangumpari. Ikaw una dito inon mo nga nasi pari GC diri oh. Ha. Abot dito, uy, pre, nauna lay ka pre. Istorya tang duha kasi sila kabalo bisig dito kas bainan o sa likinan. Tara. Atak. Nana si Ronil dito guys. Karon kay nana siya dito sunod. Kaon na gid ni Ron. Dito may agay yung yati. Ato na sa Ronil. Kira na. Hindi ulo man guys. Hindi ulo man. Cakun man ako niya. Kiri. Sa Ronil. Nahinay lang para di malata ba. Yun may labot ani nila. Ayaw, di ba? Hey, pre! Kalay ka diya, pre! May tinakuna. Alas kawan na si Kwan, mare. Wala pa ako eh. Saab, okay kayo. Nanay, hukad na nila. Tara, ito ta. Tara. Ano ko tumay? So, ay guys, nakita na. Naibinis kasal diri. So, babot na lang naman sa pare kay nakikita ng pare. O inis na kabalo tagabihin ang paglating na. Sila may bahala na. Kaon meron ha. Sige. Tara.